Usa ka lalaki ang patay human nahulog sa usa ka balon sa Samal Island. Apan gipaimbestigahan kini sa Samal Island LGU human nga posibleng treasure hunting operation ang gihimong aktibidad sa lugar. Ani ang report ni John D. Esteban. Patay ang 20 anyos nga si Jonel Gama Menyosa human matagak sa giingong balon nga dunay gilaw mong 220 meters sulod sa usa ka 7 hectares nga pribadong luna sa sitio Bukawe, Barangay Cogon, Babak District sa Samal Island, Davao del Norte niadtong Sabado. Sumala sa report sa Babak Police Substation nga si Menyosa, kuyog ang usa ka menor de edad, nagtaod og PVC pipe sa balon alang daw sa deep well water pump alas 9:30 sa buntag anang adlaw. Dihang pasaka na kalit matud pa nga mibigay ang hagdanan. Hinungdan nga nahulog si Menyosa samtang nakagunit pa ang menor de edad kinsa naluwas sa ilang kaubanan. Gidala pa sa ospital si Menyosa apan gideklara kining patay. Katong isa ma'am, ang atuan ng CDRMC Samal o Bureau of Fire ang naka-recover sa iya ma'am kay kinahanglan naman og kanang special equipment gani ma'am para ma-retrieve sa dito ma'am. Okay. Pero pagka-retrieve sa iya ma'am is wala na siya sign of life ma'am, mo to nga gidala sa ospital ma'am, dead on arrival gid siya ma'am. Si Igacos Mayor Al Davidoy dili mo tuo nga gikalot kini aron mangitag tinubdan sa tubig. Tanaw na ko, it is a treasure region. Ako nang gimanduan ang mga local authorities nato, even nagpa-issue nako og cease and desist order kay Pasig. Sige ra paglinog, basig simba ko bahugno na diha. Ya naapay madamay na mga laing mga properties sa palibot. Sa pagsuta sa LGU walay permit ang pagkalot nini. Panagiyahan sa titulo nimo kanang makita lang man nimo taas sa yuta. Magkalot na ka, you really need permits not only from the city but also from the DENR, the Mines and Geosciences Bureau. Kana siya kay treasure man na illegal yun na siya. Giimbestigahan naman nato ni and initially walay permit. Kung mapamatudan nga dunay kalapasan, posibleng mag-atubang og reckless imprudence resulting to homicide ang tag-iya kinsa wala una ginganlan samtang nagparayon ang investigasyon. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.